Anyway, mayong adlaw di ay sa to ang tanan. Kaning mga panahon na day is wala na jud ko kapailo ba. Kay lagi nasukod jud ko nilang paderlan ani. Kay tulo ko ka bulan day is wala ko kabalik og uli diri sa moang bukid. Unya pag-abot na ko day inaana na day ang ako ang nakita sa moang mga gamit ba. Muna nahurot na jud ang ako ang pasensya ani mga panahon na day please lang. Pero kani day is last na jud ako ning kasuko sa ilaha. Kay gikapoy nako og unsaon ako ni sila. Bahala og uluro na nay sila day kay sila man poy namuyo aning balaya. Mo ni kani akong kasuko day di na ako ni pwede dalon sa 2025. Kailangan karong 2024 pa lang ibili na nako ning ako ang kasuko. Ay daday pasaylo ah. Nauubos na talaga ang pasensya ko. Ay naunsa man nagtagalog na mahinuon ko ani please lang. Bitaw oy kung unsay nakita niyo sa iyong video day no, mao jud na ang 3 months ago nga wala ko kauli ba. Mo nang nasuko ko day kay kani mga panahon na day is grabe po nako kabisi sa ako ang trabaho ba. Unya dili bitaw sila kabalo magunahon na og tabang sa ako ah. Ang pinangga pa jud kay nga Santo Niño sa ako ang Mother Earth day kay nabuak ang ulo. Kung giun sa pag-amping sa ako ang Mother Earth ag iyang mga Santo Niño day mausad sila sa wala nag-amping ana. Mo nang maglibog kaning pamilya day. Unya day buntag sayo day grabe na nila ka sweet day nya pabutay na ra ba nga ako ang customer ani mga panahon na. Unya wala pa jud ko nahuman og limpyo ani. Kani mga panahon na day is upat ka ulo ang ako ang giriban ba. Unya simpre maulaw bi ka day basta na itaw sa inyo day nya inana pud kahugaw inyong balay bitaw. Samot na jud og moingon sila nga mag CR bitaw sila day ay please lang. Asa man ako sila pa si aron day nga hugaw man kayo mong CR ani mga panahon na. Mo nang wala na lang ako nag-focus ani kung unsa ka hugaw ang amo ang balay. Didto na lang tanan ako giusang ako nahuna day sa ako ang trabaho. Para matarong nako ang ako ang trabaho ani day mo nang wa ko naghuna-huna og lain pang trabaho ani. Kay kanibi akong trabaho day no, di ba jud po ni siya sayon. Muna kailangan focus jud ko silang mga buhok ani ug focus ko sa ko ang trabaho ba. Unya pag mata nilang paderlan day is wala pa day sila kakaon ani ug wala pa pud sila niluto. Kay lagi giuna nila ilang pagka-sweet ani please lang. Unya pagkabuntag ani day continue ang ako ang panglimpyo. Kay mintras wala pa sad niabot ang uban akong mga customer ani. Muna kailangan sayo jud kay kumumata diri sa bukid day kay kailangan dublihon jud nako ang ako ang kakugihan diri ug dublihon jud nako ako ang kusog ani ba. Kay basta maguna ako sa bukid day time is gold kay lagi daghan kay kog trabaho unon diri ba. Mo nang ako ang lingkod diri day kung magkaon na lang ko day mora po na time nga makalingkod ko please lang. Og anyway mora dito ako i-share sa inyo no. I'm Emerly and thank you for watching. Manambay mo ay.